Apil ang magtiayon nga sila alias Mandy ug Jose nga mga kanhe kadre sa NPA ang mitambong sa Victory Declaration nga gipahigayon sa Rizal Park sa Davao City kaganihang buntag. Nagsurrender na sila kaniadto sa mga sundalong ubos sa 10th Infantry Division ug ang ilang mga kaubanan nga naglihok sa mga area sa Paquibato District, Davao del Norte ug Bukidnon. Gani, dala sa ilang pag-surrender ang mga high-powered firearms nga gipresenta atol sa Victory Declaration. Sa 78 ka mga surrendery, daghan kanila ang mga opisyal sa NPA nga mibiya sa kalihukan nga nagpait sa bukid. Nana ko yung nauna nga mo kwan naunta kanang mobalik sa gobyerno mo surrender. Pero kini nga ako amang ka balakan kay di man siya nako madala kay ligon pa man siya itong panahon na kay kuan man kaning ligon pa siya ba niya hadlok pod siya og musurrender mi patyon rami diri sa gawas. Pinakadakong hinungdan ako katong wala na gyud mi madawat nga suporta gikan sa masa og sila na mismo ang nagatug-an sa mua ba kung asa mi mo na nga kanang dali na mi maengkwentro, wala na mi mga pagkaon, kape kay sigbaktas kay mahibalan man gyud mi asa mi dapit. Mo na nga nakatuklo jud sa kuha mo surrender kay wala na gyud mas support. Nakadesisyon si Rudy Sabalya alias Igor nga musurrender kay nakita niya ang gihatag nga tabang sa gobyerno sa mga nagsurrender nga NPA. Nakita man namo sa gobyerno nga maayo na ang gobyerno. Samantala dito grabe mang doktrina gud dito sa taas nga ayaw mo pag-surrender kay patyumos militare. Pero namang gud nagkuan sa mo si GR Laglagan yung katong kernel ba. Motong nagpa-surrender mi siya kay maayo man day pag-abot na mo sa brigade maayo man pag-atiman nila. 40 ka tuig lisod gyud kayo. Usay nay UP operasyon na di may makakaon ana ba. Kapin 5 ka dekada nang nahimong babag ang insurhensiya sa nasod. Karong adlaw gisaulog ang Victory Declaration sa 78 ka mga kanhing miyembro sa CTG nga naglihok sa San Fernando, Bukidnon, dakong bahin sa Talaingod, Davao del Norte ug sa Paquibato District dinhi sa Davao City. Mismong si Davao City OIC Mayor Sebastian Duterte ang nag-welcome sa mga kanhi NPA ug gidunulan sab nila kini og cash gift. Sa mga surrenderies, no? I just want to say, gusto na ko na may bawaan ninyo, itong pag-surrender ninyo, you have already been forgiven. Itong pag-surrender ninyo, misalig na pod mi sa inyo ba? If you trusted us enough na para mo-surrender mo, nga masalig mo sa mga, ningsalig na midaan sa inyo. So salamat kaayo sa inyong pagsalig sa mga. Padayon sab sa panawagan ng militar sa mga aktibo pa sa kalihukan nga mo-surrender na lang aron makatagamtam og haruhay nga kinabuhi nga dili magtago-tago sa bukid. Actually, meron pa tayong mga ilan na areas like yung sa may natira pa na konti sa Davao Oriental, yung Guerrilla Front 18, sa 1002nd yung Guerrilla Front 57, but we do hope na before the term of our President Rodrigo Rodo Duterte, we could declare na insurgency free ang area ng 10th Infantry Aguila Divisions. Gipasalig sa mga sundalo nga dili nila pasagdan ang mga nagsurrender nga NPA ug tumanon gyud nila ang saad sa gobyerno para kanila. Maraming programa yung city government. In fact, sila lahat ay dadaan sa psychosocial intervention para mapadali yung kanilang pagbalik sa community. Mitambong sa programa ang kanhi 10th ID Commander nga si Major General Ernesto Torres Jr. nga kasamtangang NOLCOM Commander. Noreen Michelle Igonia, Newsline Philippines, stay safe.